So karong adlaw nako i-interview ang isa ka local artist sa San Miguel ug karon iyang i-share ang iyang knowledge, iyang experience ug iyang story sa iyang pagbuhat sa iyang sining. Pwede ba nimo ma-istorya imong pangalan, asa gikan ug imong specialization sa sining? May adlaw sa tanan, ako dahil si Godfrey Gamaya, 22 years old, from San Miguel, Manolo Fortis, Bukidnon. Isa ko ka local artist na member sa Bukidnon Local Artist Collective o Manolo Fortis Visual Arts. Ang specialization din ako kay wood carving, painting ng o kanang kwanta poetry. Sir, kanang pwede ba nimo ma-experience ay ma-istorya ang experience nimo sa gikan nimo natun-an ang sining? Akong experience sugod sa pagsugod is nagsugod ko pag human sa pandemic pa day nagsugod ako ginahan akong kuan na arts. Ang medium is painting. 2022 aya pa ko na wood carving, mga clay na kuan ng mga arts kapag ng mga snail nga buhaton bitaw kanang mga necklace nga mga pendant nana. Then antod karon nga 2025 akong gipadayon kay wala na ako gipadayon ang wood carving, ang painting na akong gipadayon. Okay, sir. Kanang kinsay imong inspirasyon man sa pagbuhat ang iyang sining, sir? Akong inspirasyon kay akong kaugalingon, akong pamilya o ang mga tao nga nisuporta sa kuha. Kay ilang gi-appreciate ang akong talent nga gihatag sa Ginoo, kay dili man tanan halusa nga nay inani nga talento nga sama sa arts, kay dili siya basta-basta. Dapat siya tun-an, dili siya yung nga dapat pagsugod nimo kabalo na ka dito sa bitaw. So maglani kag oras, sir, para na Imo yung sugdan ha sa mga sample na mga kuan style bago ka may mga professional artist. So kanang sir, napoy mga higayon, sir, na kanang gusto bidaw nimo undangan nga nang ginabuhat sa sining ng crafts. Karon wala pa sa una nga undangan ako ang arts. Labi na kay estudyante pa ko, dako isa natabang sa kuha. Labi na sa mga allowance nako. Sir. Sama akong mga financial na problem sa arts ako gikuha. Kay ang arts mo gid isa nga arts ra ka, arts drawing lang okay makwarta. Ang arts dako kinagtabang kung inyo nang sudlan makaingon gyud mo diri gyud mo makita nga imong gihaguan. Imong gihaguan tanan imong gipalit tungod sa imong pagka-talented. So sir, unsa may pagsabot nimo sa sining, sir? Para sa ako ang sining kay sining siya nga maghatag sa imo og kaayuhan. Sining siya nga maghatag sa imo og ay makita sa imo nga mapakita nimo sa ubang tawo nga nakay talento nga inana. Ang sining sa kuha is isa ka artist, isa ka painting, isa ka painter, isa ka wood carving. Gipakita nako ang sining, gipakita nako sa mga tawo nga nakoy talent ana. Akong gipakita sa ila para na sila idea magpabuhat sa kuha kay ang sining sa kuha dako kay siyang tabang. Labi na sa pagpalit sa akong mga gamitonon, di na ako kinahanglan moduol pa sa akong mga ginikanan. Kung dili sa akong kagalingon nga kwarta gihaguan para lang mapalit ng mga butanga. So sa panahon karon, sir, diun sa mo pag-camping as an artisan anak sining, sir? Sa panahon karon giampingan ako ang akong pagka-artist, kung dili akong pagka-artist, akong apelyido, akong ngalan. Bisa bang na pabuhat sa kuha unsa ka barato, di gud ninyo nako nga dali-dalion, basta-bastahon i-stick man ang drawing. Kay ang ngalan nako mo akong giprotektahan. Di siya basta-basta lang kay mag-drawing ka diha o maot nya. Ang nay masulti ang bantaw nga aki sa man nag-drawing ani, di imo ngalan mo mapiki. Sa imo, sir, unsa man kay importante, sir, na ipadayon pagyapon nimo pagbuhat sa sining? Importante kay para sa kuha nga ako na ipadayon ako akong talento sa sining. Kay dili ra kay maka-income ko kundi makatabang mo ko sa mga bata nga gusto ma-improve lang pagka-artist, ilang sining nila ma-improve nila. Ako sila i-guide balag walay bayad o gusto nila para gusto nila makatuon. So, salamat kay sir sa imong pag-share sa imong oras, sa imong talent karon. Unta, sir, na daghan mo ma-inspire bitaw, sir, na gusto mo buhatan sa sining. Unta, sir, na audience is malingaw bitaw sa tagtanaw sa pag-conduct sa imong interview.